Ang atong unang pagbasa ning letter of James chapter 5 gihisgot og mga sugo ni Hesus nga mao'y atong gibasihan, usas gibasihan sa atong mga sakramento, labi na ang sakramento sa paghilog sa masakiton o kining sakramento sa pagkumpisal. Nya matod pa diri, ang hilog sa masakiton makaayo niya og makapasaylo sa sala. Nya ningon diri pag sugiray kamo sa inyong mga sala. Nya ikaduha, ikatulo nga kamatuoran nga makuha nato dinhi kining pag-ampo nato ngadto sa Ginoo, paagi natong pag-ampo nga magpatabang tas mga santos. Mao nang dunay mga ribulto sa mga santos nga atong pistahan, kay nagampo tas Ginoo pinaagi kanila. Kay matod pa sab dinhi, ang pag-ampo sa mga taong matarong epektibo kayo, donggon Dios Ginoo. So mag-anam tag kamatarong, mag-anam sa kaepektibo ang atong pag-ampo nga bisag mamatay ng atong lawas sa Manilang San Roque, San Vicente Ferrer, sa Mahal nga Birhen Maria, ug atong sangpiton sila mo ipikto gihapon. Kay matod pa diri si Elias nga matarong kayo, nga suod kay Ginoo tungod sa iyang kinasingkasing nga pagkamaampuon, niingon siya sa Ginoo, ayaw pauwan na. Tulo ka tuig og tunga, wasad mo uwan. Paghuman, ingon na sad siya, mura mag-init na kayo Lord, pauwan na, bunok sang uwan. Kita ni ampo ta nga pinaagi sa Mahal nga Birhen, ingon ta, may nantagtagaan na tag-uwan. Bagyo dayon. Yan ni uwan na. Ang Mahal nga Birhen o ang San Vicente Ferrer o ang ubang mga santos nga atong gilauman, maoy nisangpit niini on behalf nato. So ang kuan di ay ang kamatuoran nagtug-an nga kun magtinarong ta sa atong kinabuhi ug mosunod ta sa mga sugo sa Ginoo aron mahimo tang matarong, naay daghang nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi, naay daghang mga maayong butang nga mahitabo kanato. Igilingay mong tupad na maayo ka nga tao, maayo ka o dautan. Kay og dautan ganita, bisag unsaon pa natog ampo, maglisod gyud og katuman ang atong giampo, basta dautan ta. O kinsa maning dautan nga tao, kanang daghag sala. Daghag sala ba? Bisan pag unsaon imong pakita sa imong kaugalingon dias publiko, nga buutan ka, matinabangon ka, nga kunuhay kugihan ka, pero naa kay sala nga gimintin nga di gyud nimo biyaan, di gyud mahitabo nga mahimo kang maayong tao sa matas Ginoo. Ikaduhang lingi sa imong tupad na unsa may sala nga dili nimo gyud biyaan, nga naay sala diha nga di gyud nimo biyaan, usahay ato paganing dipinsahan, ato paganing i-justify. Sa magud anang wa na ka magtagad, wa na mo magtingog sa imong igsuon tungod kay giaway ka, nya sige kag balik-balik og tingog niya, di jud ka tinggan, nya di na sa ka mo tingog, awa na, patay ka diha. No, pareha nang buwagan nimo imong bana o imong asawa kay nangabit, niya karon nagpuyo-puyo na sa kaglaing tao, nag-iisip nimong asawa o imong bana kunuhay pero wa na mo'y kasal, kay kasal man kasuna, niya mingon dayon ka mosabot lang Ginoo pa diri kay wa man sa tuy ayong tawhana, ana nasayop man kog pili ato, niya karon sakto naman niya akong gipili, o lagi sakto na lagi, pero niya wa mo'y sala, wa mo'y kasal, sige mamog dog. Oh, saman niya magsige pa yung kag simba, si kag simba,
hangyo kas Ginoo. Unsaon pagkahimo nga naa man ang sala? Mao na siya. Mo na ang paghilog, ang pagkumpisal, ang pag-inampuay nato, pagtinambagay, pagsinugiray, makatabang ni para pagwagtang sa sala. Mabitan na ka ng mga hardened sinners, sama anang magdumot, magpuyo-puyo, mangabit, magkorupsyon. Kanong saan na sila mausab? Kung muduol sila og tao nga suod sa Ginoo. Nya mo to'y mo pakita nila nga ingon ani manggod ni siya, kaning buhata makapaimpierno, kaning buhata makapalangit, biyasa man ka ana. Nya tungod kay ang iyang gikaistorya suod mas Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo'y moabot niya. Adto mabuka iyang mata, una dahil siya mubuhat sa sakto. Muna nga si Kristo ning emphasize din sa atong ebanghelyo. Ingon siya, timani ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Ang gingharian sa Dios gihatag na ni Kristo nato, kay nagpakatao na siya, nabanhaw na siya, ibalik na siya sa langit. So the kingdom of God is already in our midst. Pero kinsa may makasulod niini, dili lang ang magpabunyag. Unsa magpabunyag ka sa Katoliko or sa unsang tinuhuan nga Kristiyano, nya inighuman himuon dahil nimo ang daghang sala. Kinahanglan muratag bata nga gamay. Kanang bata ang gamay, wa ginay sa kita mo batang gamay, nahabay bata ron dire. Na? Wala. Apulos giday mo sadaan. Ang bata sa matas Ginoo kanang taong way sala. Ug nganong ang bata wa may sa, kay ang iyang desisyon sa kinabuhi, iyang gisandig sa iyang ginikanan, wa siya'y desisyon nga iya. Gaagad siya sa iyang ginikanan. Kanabang bata ba, mga 1-year-old hangtod mga 5 years old, gaagad ra gina sa ginikanan. Di ba? Kita sad mag-agad sa tas Ginoo. Di ta magbuot-buot og himog desisyon. Inigingon nga kanang same-sex union dili na maayo, unda nga gidayon. Kanang kabit-kabit di na maayo, unda nga. Na kanang pagpabakak di na maayo, undang dahil pamakak. Di ba? Kanang bata igingon nimo, hunongan na ha, kanang gamay bata ba? Mulingi na nimo, nya mo padayon nagduwa. Nya mo ingon ni hala, sige diya, adto na biya ko, lakaw na ko. Unsa may buhatos bata? Awa mo kitag bata. Igingon nimong adto na biya ko, nya mulipot ni kasloyo, di na kanya makitaan, nya gaduwa siya dito. Iglingi niya ang wa na gyud kadiha, unsa may muhaton? Biyaan niya ang iyang dungaan og musugod na siyang hilak mangita nimo. Karon gapuyo-puyo mo, nya moingon ning Ginoo, hunongan na ha, kay sala na. Unsa may buhaton? Ayaw lang sa Lord, oy, nanabi ang mga anak, Lord. Ana, sala, adto na ko. Umingon na yan ka, bahala ka diya, oy. Ang sawan mo, anak ta? Ayaw, unda nga dayon. Nya umingon na ka, unya pa dira nga mong mga anak. Oy, ano di man ninyo atimanon nga anak man ninyo? Ay, nalang mo pagtipon o puyo. Or pakasal dayon. Anong din magpakasal mo? Wa pa mami kwarta pa dir kastilan, ako na nang gibalik-balik ang pagpakasal sa simbahang Katoliko. Kung tininuod lang yun nga kasal, dili gid na makaabot ang gasto og 3,000. Kung tinuod lang yun nga kasal ba, dako na kay ng 3,000. Unya gatrabaho mo duha or usan yung gatrabaho, siyaro di gyud mo kahimo anang 3,000. Dako naman kay na. Maka kaon naman mo ana pagkuha og dokumento, sinumar, baptismal, confirmation,
500 pesos labing dako. Sige, mo lang nato siyang 1,000. Das pliti-pliti. Humana inyong seminars. Ready na ang pagpakasal. Inigkasal, tagaan ni mong pari og 1,000. Wa kay Buda, wa tanan. Kadto ra yung kasal. Napay sobra 1,000. Adto dayon mo sa Jollibee, oran ha ba mo diha sa pungko-pungko, ngaon mo diha, palit mo barbecue balik 500 pesos, puso nga 500 pesos, ngaon mo, o di wana, humana ang 3,000, kasal pa. Nya limpyo na, wa na sala. Nang maghuwat man jud katong 300,000, nya ang 150,000 adto nimo ibayad sa wedding coordinator. Katunga, aron sige hag video-video hangtod mga pasmo na lang ta, sige video-video, watuwatan ang video. Ang wara ba taga-ig stipend, maura ba hinoy na pasmo? Kato noong nagtagaag dako kay kuan, dako kayong kwarta, mao hinoy nagpapasmo. Oy, kuan na lang na paikik-ik. Ayaw, siguro agyod nga wa na kay sala. Og maunay atong pangandoy, mao na ang mahal nga Birhen Maria, epektibo kay siya nga instrumentos kaluwasan. Og kung magampo ta pinaagi ni Maria, madawat gid nato ang atong mga giampo, basta mosunod lagi ta ni Maria, tungod kay si Maria way sala. Sa mata sa Ginoo murag ang kasing-kasing ni Maria immaculate, way buling, mura siya bata nga bag-ong na tao. Limpyo kaayo, cute kaayo. Di ba kanang bata nga bag-ong na tao, labi na abot mga 1-year-old, lami kayo hagkan-hagkan, no? Sigtag hawk-hawk. Pulos gyud ta nindot og naong katong 1-year-old patakoto, pero igabot nag 2 years old, musugod nag 2 months gusto, makusian na, mubati ng naong. Pero kanang yung 1-year-old kotob, so daghana mo kiss lagi ana, la ka-cute sa bata. Bisan kong piyanga kay ilong sila, kanindot og ilong. Kay wa pa mangoy sala, pero abot nag 5 years old, 6 years old, mamuak nag mga plato, kusog na kay muduwag internet, datoan na, nibati ng naong. Igabot og 18 anyos, mutubag-tubag na, mukuyog na sa uyab ra basad. Manuyupay kay naong, tuan na, syagit na ka, suko na kay kastanan. Di na maminaw nimo, musuyop na sa imong anak laki, kagot ng ipon, wana, di na ginakyot, akyot. Pero kung mintino niya ang iyang pagkamurag bata, magsigi siya og himo og mga butang nga maayo, mangumpisal, magrosaryo, magsigig hinulsol sa mga sala, magsigig paningkamot sa pagpaduol sa Ginoo, magpabilin ang iyang childlike nature, childlike ambience. Muna sa atong tubag sa Salmo, padangata at tubangan kanimo ang akong pagampo sa mag-insenso. Kinsa may nagsulti niini, ang mga taong mahinulsulon sa ilang kasing-kasing, ang mga tao nga santos o kinabuhi. Nya kun ato ning sundon, mahitabo gyud ang nindot kaayong mga butang. Ug unsa may usas atong mga nindot kaayong buluhaton sa kinabuhi, ang paghigugmaay, ang paghinatagay, ang pagtinabangay, dili ang pagsigig gubat, siging away, siging dinautay. Sige, last nga lingi sa imong tupad, na gusto ko sabat masantos ka. Di ba? Nindot ana, sa ato pa, mabuutan unta ka. Mahimo unta kang murag bata, murag mahal nga Birhen Maria. Nya mutubag sa siya nimo, hunungan na ng imong pagkayawanon. Wow, hunong sa ka. Bayari na ng imong utang. Bayad sa ka. Ayaw na pagsigig panglibak. Di na sa ka manglibak. Di ba? Ug mao na itong buhaton, magkuntis taghimo ana, basta nindutas kalibutan puy-an, murag yung langit ang kalibutan, kay ang gingharian sa Dios ni naman nato, ang ato na lang ang pagsulod
aron mahisakop ta niining maungging harian. Ug unsay buhaton, mahisama lang ta sa gagmayng bata.